music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Kamu nagpaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Mga katinig, itama ang inyong mga orasan, alas 5:01 na. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglak sa aplausa, sayo sa kabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmat ang kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Mayong buntag ganinyo nga tanan mga katinig. Welcome ning atong programa nga Tinig ng Bayan. Sa ngalan ni Tinig Andrew Katabugok, ako ang partner na si Grace Labagnao Castellano. Tinig 4, Loy Rosario, makiguban kaninyo sa ato ang programa ng Tinig ng Bayan adlaw nga Martes a 15 sa bulan sa Hunyo 2021 adlaw nga sweldo sa mga dunay sweldo honon. Pero kung wala gani mga katinig, di kaabot ang sweldo, maka-in-English good, no? Maka-in-English o overdraft, pastilan in tawon. Kumusta ang inyong buntag? Hinaot kami nga kamo na sa maayong panglawas. Bisan pag dili maayong itong panahon, nagpadayon ang pagsaka sa ihap sa kaso sa COVID-19. Dahil na nga itong kinabuhi, dili pwede mo undang, dili pwede puro kahadlok na lang, kung dili puro pagpaningkamot o pagsalig ang itong kinahanglan karong panahuna. Usa mga katinig, ayaw ka mo kahadlok sa virus. Oo, ayaw kalimti ha. Kanunay ka Grace, gataklob na siyang naong ba? Oo, tabon yun kanunay sa naong sulob sa inyong face mask o face shield. Labi na sa mga atuang mga dunay comorbidity, mga hamtong na kanang mga senior citizen, no? Muna dapat ang kinahanglan mag-amping yun kanunay. Og ang mga himsog kay basig duwa mo na sayod kamo de nagbitbit sa virus og ipatakod sa inyo mga miyembro sa pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Karong panahon na mga katinig, pinaka taas nga kaso sa COVID ang dunay nagpositibo sa virus apan asymptomatic, no? Huwag na sinati nga bisag unsa man human na na test nga nagpositibo kay usually mga katinig dili man tag ginakuan og swab test kung walay sintomas. Magpakita lang gamay sintomas pag swab test didto positibo, then pagkahuman ni ana wa naman daw sila ibation, no? Mura lang trangkaso kana kung ligon ang imuhang pangdepensa, ang imuhang immune system. Kung huyang ang imuhang immune system, aw diha gid na masinati mga katinig ang grabing epekto sa virus. Maunay, dapat na itong ampinganan, ha? Dapat masayod yun kita ni Ana para kanunay kita nga magtinabangay o mag-amping. Alas 5:04 na nga itong oras. Headline. Sa nagunang ulo sa itong mga balita, unahon na ito ang mga balitang pang-international. Covavax, aduna sumala pa 90.4% ang iyahang efficacy rate. Headline. Samtang sa pikas sa bahin na 8 na angol, human na nabanggaan dito sa nasod sa Texas. Headline. Sa mga balitang national mga katinig, bad news karong adlaw, magpatuman na usab og pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo ang mga oil companies. Headline. Samtang sa kaso sa COVID sa
Gawa sa nasod, Pilipinong naigos COVID-19 na sa abroad, nadungagan pag 174. Samtang diri sa ato nga nasod, nadungagan usab og 6,426. Og sa ato nga mga balita nga pang probinsya nga kinahanglan ninyo usab, masayran mga katinig, 5.9 nga magnitude nga linog na sinati kagabi nga niigo sa Kadingilan, Bukidnon og atwa pong na nagparamdam po kagabi diri sa Kidapawan. Samtang sa Pikas bahin, 8 ka mga membro sa Abu Sayyaf ang sumala pa na aresto sa pinaghiusang tropa sa militar o pulisya sa gipahigayon nga operasyon. Og sa mga headlines at nga mga balita nga lokal mga katinig, sa wakas, nakatala kagabi og daghang mga naayos COVID apan. Doon na po'y pulo ng mga nangamatay tulong niini taga probinsya sa Cotabato. Bad news tungod kay mas daghan po ang natala ng bagong kaso sa probinsya, 74. Ang bagong kaso o 54 lang ang mga naayo sa pandemyang COVID-19. Ang detalye niya na mga katinig inyong masayran sa kinatibukan sa toang programa Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang naman ang gabapinaw sa itong programa, higop sa ginit kayong kape niya. Ayaw niyo kalinti, kay bago lang ko nakahuman og higop kape para doon ay igong enerhiya. Kofiyaki 7-in-1. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Sasigini mo o kaon ko yaw, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7, Joy FM! Alas 5:10 na mga katinig ang atong oras o karon atong siren ang detalye sa atong mga nagunang mga balita. Walo ka tao nga naangol, lumanay tabo ang vehicular accident kung din isa ka mod racing event dito sa may Fabin, Texas. Tulo sa mga naangol ang naakaroon sa critical nga kondisyon samtang ang lima
Kadawat lang og mga gagmay o minor injuries sa investigasyon sa El Poso County Sheriff Office. Kalit kuno nawadan og kontrol ang usa ka sakyanan og nigawas kini sa truck og nabanggaan ini ang mga tawo nga nagalantaw sa naasoy nga racing. Gawas pa sa mga tawo aduna poy tulo ka mga sakyanan ang nabanggaan sa naturang aksidente. Padayon pa ang ginahimong investigasyon sa mga otoridad sa naasoy nga panghitabo. Samtang sa pikas bahin dito sa nasod sa China, gibaharan ni ini ang mga Group of Seven o G7 leaders nga dugay nang nagatuo ang naasoy nga grupo nga ilahang tungod sa ilang nga gamayng paglantaw sa nasod sa China. Sa unsa man nga mamahimong desisyon ni ini nga makahimo og epekto sa tibuok kalibutan. Sigun pa sa spokesperson sa Chinese Embassy sa London nga dili ismulon ng ilang grupo sa ilang mga mamahimong desisyon. Nagatuo sila nga ang mga gagmay o dagko nga mga nasod, kusugman o hinay, mayaman o pobre, pare-pareho lang ang ginalantaw, mao ang sitwasyon sa tibuok kalibutan. Kay numduman nga sa nahitabong meeting sa mga G7 countries nga gipanguluan sa US, Canada, Britain, Italy, Germany, France o Japan, England, nagkahiusa sila aron ilahang hasdangan ang pag-develop sa China. Naggahin ang G7 ng countries o mga pondo alang sa infrastructure scheme program ni ini aron nilahang asdangan ang multi-trillion dollar Belt and Road Initiative sa nasud sa China. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Adunay sumala pa 90.4% ang efficacy rate sa Covavax vaccine batok sa COVID-19. Kini ang nasuta sa pagtuon sumala pa sa World Health Organization, epektibo usab ang naasoy nga vaccine pambatok sa COVID-19. Sa kasamtangan daghanang mga bakuna ang nanggawas sa batok sa makamatay nga virus nga COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ng atong oras, may buntag sa tumaka igsuunang mga mag-uuma. Ani ang balita alang kaninyo. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Sir, ngayong buntag ako dahil si Carol. Na ako'y mga binuhi nga baboy, manguta na lang unta ko kung unsa ang pwedeng ipakaon nga feeds para sa mga bagong lutas. Kana lang sir, ngayong buntag. Ang bagong lutas, syempre, nandiyan pa ng tututoy. Mga 1 week after na nganak, bigyan mo na ng booster mask. Booster mask up to winning. Kung mawi na yan, is iinainayan mo na yan ng bigyan ng pre-starter mask. Gradual, gradual, meaning gradual, huwag mong biglain. Napapakain ka ng itong booster mask. Haluan mo na yan ng pakaunti-kaunti, ganyan. Gradual, meaning gradual, pakaunti-kaunti. Pre-starter. After 1 month, starter na yan. Kapag lutas na yan, pre-starter. 1 month after, starter. 1 month after, grower. Then yung finisher na yan. Yan ang gagawin natin. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:15 mga katinig ang atong oras samtang sa pikas bahin. Ano yung sabang mga balita gikan sa kauluhan, mga balita nga nasyonal.
Gikatakda nga magpasaka sa presyo sa mga produktong petrolyo ang mga oil companies sa karong adlaw. Sigon sa anunsyo sa Caltex sa Clean Fuel Petrogas sa PTT Philippines Shell Sea Oil o ang Total Philippines, 40 sentimos ang taas sa presyo sa diesel ang ilang ipatuman sugod karong adlaw, samtang 50 sentimos usab ang kada litro sa taas presyo sa ilang gasolina. Nausab sa 30 sentimos ang dugang nga singil sa kada litro sa kerosene sa mga kumpanyang Caltex Sea Oil o Shell. Magsugod ang oil price hike sa kumpanyang Caltex o nagsugod kaganiyang alas 12 sa tungang gabi. Unyang alas 6 sa buntag usab magsugod na sa ilang oil price hike ang mga kumpanyang Petrogas, PTT Philippines, Shell, Sea Oil o ang Total Philippines. Samtang magsugod usab sa pagbago sa presyo sa mga produktong petrolyo ang Clean Fuel alas sa 4 unyang hapon. Ang uban pang mga kumpanya sa oil mag-aanonso usab unyang hapon. Samtang nga sa apika sa bahin sa mga balitang update sa COVID-19 na dungagan og kapin na 100 ang bagong kaso sa COVID-19 sa laing nasod. Sa gipagawas nga datos sa Department of Foreign Affairs kung DFA, 20,267 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 nga mga Pilipino kung diin nagikan kini sa 94 ka mga nasod. Sa naasoy nga ihapa, 6,965 ang padayon nga ginatambalan, 12,085 ang naka-recover, samtang 1,270 naman ang mga nangamatay nga mga Pilipino. Isa sa pinakadaghang natalang COVID-19 na OFW sa Middle East, Africa o aduna usab 11,531 nga kaso. Gisundan kini sa Europa nga dunay 3,350 samtang 984 usab ang nasa Amerika o 4,222 ang nasa sa Asia Pacific region. Gipaniguro usab sa DFA nga padayon nilang ginabantayan ang sitwasyon sa mga Pilipino nga naa sa laing nasud. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ni saka na ngadto sa 1,322,053 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa tibuok nasod sa Pilipinas subang nadungagan kini sa 6,426 kagabi sigon sa datos nga gipagawa sa Department of Health kun DOH. Sa naasoy nga kaso 59,096 o naa sa 4.5% ang aktibong kaso. 7,145 usab ang nadugang sa ihap sa mga naka-recover sa virus mong niabot na sa 1,240,112 ang mga naka-recover. Sa datos usab sa nga gigawa sa DOH na nasa 22,845 ang ihap sa mga nangamatay tungod sa naasoy nga virus human kini na dungagan og 57 kagahapong adlaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:18 na mga katinig ang atong oras. Madelay ang pag-apod-apod sa dugang Sinovac vaccine nga niabot na sa nasod. Kini ang gipamahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri tungod kay wala pa nakapag-sumiti ang Chinese manufacturer o certificate of analysis para sa 1,000,000 doses nga na-deliver sa nasod niadtong nilabayng semana. Sumala pa ni Vergeri na kinahanglan usa makumpleto ang mga dokumento bag-o kini ipang-apod-apod sa mga lugar nga mudawat sa naasoy nga bakuna. Kahinumduman nga mao usab kini ang hinungdan kung ngano na dilantar ang pagpaapod-apod sa mga bakuna sa mga probinsya samtang sa pika sa bahin hapit na usab moabot sa nasod ang pag-deploy sa 2.2 milyong doses sa Pfizer vaccine. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Unay ginaingon mga katinig nga kung dunay bad news, dun na po'y good news, no? So kung nadilantar ang pag-abot sa Sinovac vaccine o ang pag-apod-apod ni ini ngadto sa mga probinsya ay napoy good news tungod kay
Hapit na sab mo abot ang 2.2 million ka mga doses sa Pfizer vaccine nga mao'y ginahulat sa kadaghanan. So dili na ta magduha-duha pa no sa pagpaturok sa bakuna. Kay ngano maoral kini nga tuang bugtong pangprotekta sa tong kaugalingon na mga katinig. Oo. Gani ako kumpleto na ko no. Fully vaccinated na pero dili buot pasabot nga mo kumpiyansa kita. Ayaw mo kumpiyansa. Ang himuon ninyo mga katinig bago ka mo magpa-inject no sa bakuna, importante nga siguraduhon ninyo nakapahuway mo tarong, especially ha sa mga dunay comorbidity, nakapahuway mo tarong, nakatulog mo maayo at least 8 hours o sobra pa. Nagkaon mo mga healthy foods so niya, nag-exercise mo kay ngano para dili ninyo kaayo masinati katong adverse effect no, kay kung hinay daan ang imuhang immune system, nagpa-inject ka mga katinig, may possibility nga ang katong ulod sa imuhang utok psychologically sa tawag na kay na psychological effect no ang tungod sa mga dili maayong imuhang nadunggan nga mga balita, nya nagpa-inject ka, gihilanat ka lang, unya nagluya ka kay ang imuhang imuhang kalawasan, murabag gipamaulan ka, na overfatigue ka, unya magkurug-kurug ka, abinimog unsa na. O, pero kadto mga katinig, normal no nga reaksyon sa bakuna. Isipon lang nato nga ang bata gani no. Kanang batang gamay tagaano ga bakuna, muhilanat man gani. O, mao nang iyang epekto mga katinig kay foreign body manggod siya nga gisod sa tunga lawas unya ang ato ang immune system ma-detect niya na ang ato ang sistema ma-detect niya so mag dunay reaction nga mahitabo kay makigbisog man sa dito og usa niya i-adapt no nga mao imo mo pag na-adapt na niya mao na say mo batok ngadto sa virus nga COVID. Ilawan sa magtotoo kanang mga dili maayong nga mga balita, importante ang inyong tuhuan nga protektado kamo mga katinig batok ka sa makamatay nga virus. Wa kita masayod no. Ang sulti sa uban, okay raman kay kaya ra no. Okay. Depende man na sa acceptance sa lawas sa tao mga katinig, dili kita tanan pare-pareho. Kay doon na kita ay kanya-kanyang sistema sa tuang panglawas. So wa kita masayod kung unsay epekto no. Pero tungod kay gitugutan man kini sa gobyerno, una dapat di ato ang huna-hunaon ang positibong paglantaw nga kini makatabang alang kanato. Alas 5:22 na ang atong oras samtang sa pika sa bahin sayro nato presa sa mga palaliton gikan sa merkado publiko kay nagprepara na karon kay sweldo unya. Atong sayro ng balita gikan kang tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayron ang presyo sa prutas dinhi sa Kirapahon City Public Market sa mga nagaplano magpalit og prutas. Ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itag 25 pesos ang isa, na apple itag 35 pesos ang isa. Ang orange na itag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon nasa 25 pesos ang kilo, ang grapes nasa 300 pesos ang kilo, ang tunda mukabat sa 40-50 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado nasa 40 pesos ang kilo, ang sulop nasa 30 pesos ang kilo, ang Chinese pomelo nasa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico nasa 70 pesos ang kilo, ang langka nasa 100 pesos ang kilo, ang pinya nasa 40 pesos ang kilo, ang avocado nasa 40-50 pesos ang kilo, ang melon nasa 60 pesos ang kilo, ang pongka nasa 10 pesos ang isa, ang saging na binangay nasa 40-50 pesos ang kilo, ang melon nasa 50 pesos ang kilo, ang ambassador nasa 80 pesos ang kilo, ang lemon nasa 25 pesos ang kilo. Mukha ng presyo sa prutas din sa Kirabahon City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Alas 5:24 mga katinig ang atong oras.
May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko, sir. Yung pang-relaxin ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako nilantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 5:26 na ang atong oras. O karon sa detalye sa itong mga balita sa ginainlaing parte sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Una na itong balita, mga katinig, gikan sa kadingilan sa lalawigan sa Bukidnon. Kung diin na nigo ang magnitude 5.9 nga tayog kagabi. Sigon sa gipagawas nga datos sa PBOX, nakitang epicentro sa Linog sa siyam na kilometro northwest sa kadingilan alas 10:38 kagabi. Adunay kalaumon nga 8 kilometros og tectonic ang origin niini. Tungod niini, natala usab ang mga intensities. Intensity 5 sa kadingilan Bukidnon. Instrumental intensities, intensity 3 sa Cagayan de Oro City, sa Hingog City, Misamis Oriental, og the risk Kidapawan City. Intensity 2 sa Coronel City South, Cotabato. Nagapagawas usab og warning ang PBOX nga posibleng matala ang mga pagkadaot og mga aftershock human na sinati ang naasoy nga pagtayog. Sa pika sa bahin, balita usab gikan sa Lake Cebu sa South Cotabato, gianunsyo kagahapon ni Mayor Floro Gandam nga siya man na pamatud-an na infect sa coronavirus disease kung COVID-19 ug kasamtangang naka-quarantine na. Apan sumala pa niya wa siya na sinati nga lain mang mga epekto sa iyang lawas ang pagpositibo niya sa COVID-19. Nanawagan usab ang naasoy nga alkalde sa mga residente sa Lake Cebu nga musunod sa ginapatuman nga mga health protocol sa gobyerno aron malikayan ang makamatay nga COVID-19. Ang Lake Cebu, usa sa mga upland municipality sa South Cotabato og ilado kaayong lugar tungod sa mga tourist attraction na niini. Samtang sa pika sa bahin, 8 ka mga miyembro sa Abu Sayyaf ang naaresto sa pinaghiusang puwersa sa militar og pulisya sa gipahigayong raid sa Barangay Busbos sa Hulo kagahapon. Nailhan ang mga nadakpang mga suspect nga sila si Sansibar Binseo, 38 years old, Muyamar Binda, 32 anyos, Alim Ahir Sukarno, 26 years old, Luga Samsula, 37, Binjar Samsula, 35, Sanchez Amang, 58, Ferdaus Umar, 19 anyos, ug usa ka 18 anyos nga si Ramli Morhin nga kasamtangan ng naa sa detention facility sa Sulu Provincial Police Office.
ang mga dinakpan nagatubang sa daghang mga kaso sama sa multiple murder, multiple frustrated murder o kidnapping o lain pang mga lokal nga mga kaso nga nasang-ata sa korte. Sumala ni Police Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region Director Police Brigadier General Eden Ugali na aresto ang mga suspect human na atake sa mga tauhan sa Sulu Provincial Police Office o mga sundalo sa Joint Task Force Sulu ang kuta sa mga naasoy nga mga bandido o bitbit niini ang warrant of arrest. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:30 na mga katinig ang atong oras sa laing balita. Balita usab gikan dito sa may Mako sa Davao de Oro. Patay ang usa ka 62 anyos nga lolo human kining gipusil samtang anaalamang kini sa iyang payag sa barangay Gubatan. Sigon sa report sa Mako Municipal Police Station, ang biktima na ilang si Hilario Mirantes Maguma nga residente sa Purok 3 na sangpit nga barangay. Sumala pa sa investigasyon nagalingkod lamang ang biktima sa dihang niabot ang duha ka wa mailing suspect sa kayo sa motorsiklo o gadito gipusil si lolo sa maka daghang higayon hinungdan sa iyang kamatayon. Kasamtangan pang nagapahigayon og investigasyon ang Mako PNP para masuta unsay motibo og kinsa ang responsable sa naasoy nga pagpangluthang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:31 ang oras samtang sa pikas bahin sa dugang balita gikan sa Digo City sa Davao del Sur tungod sa palay nga pagsaka sa ihap sa COVID-19 gipailawom na kini sa General Community Quarantine. Kini ang unod sa kamanduang gipagawas ni Digo City Mayor Joseph Cagas kung diin ang naasoy ng quarantine status gipatuman sugod kagahapon hangtod sa Hunyo 27 subay sa maong quarantine qualification ipatuman ang mandatory stay at home o minimum health protocol subay sa direktiba sa alkalde ang tugutang makagawas lang sa ilang mga panimalay ang mga essential o dunay importanteng katuyuan. Ang mga dunay edad 18 anyos paubos o 65 pataas, dunay immunodeficiency, comorbidity o guban pang problema sa panglawas, dili mamahimo magawas sa ilang mga panimalay kana kung gikinahanglan nila nga mo-avail sa serbisyong medikal o trabaho. Subli usab nga nagpahinumdom ang mayor sa pagsulob kanunay sa face mask o face shield kung magawa sa mga panimalay. Lakip usab ang no provincial QR code o digo CCTS no transaction na policy. Kabahin sa GCQ status, ang curfew usab magasugod alas 8 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Tanang malls manirado takna alas 7 sa gabi. Apan ang mga ospital, pharmacy, gasolinahan o uban pang mga essential nga ang trabaho mamahimo nga maka-operate 24/7. Ugot sab ang ipatuman ang pag-check sa matag musod o gawa sa Digo City diha sa mga gimuntar nga mga checkpoint. Gipahimangnuan ang publiko nga mutuman sa mga rekisito subay sa kwalifikasyon o makigbulig sa pagpaningkamot sa gobyerno batok sa COVID-19. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5:33 na mga katinig ang atong oras. Balitang pangkalusugan, hatod ka na ito ni Tinig Dos Kalulu Elusfa. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Ang kulani o lymph nodes sa liog o sa kanormal nga parte sa atong lawas, apan kung ato kining mahikapan, labi na sa mga bata, mo-aksyon gyud ta og kabalaka. Sa tinuod, walay ang ngayon nga kabalakan, tungod kay reaction kini sa atong immune system sa ato ang panglawas, nga sukla niya ang mga bakterya nga mohapak. Kitang tanan, dunay daghan niini. Mugawas kini kung makasinati kita og impeksyon sa binisaya. Ang tawag niini, lusay.
kamay. Apan kung daghan mo kalat na sa laing parte sa lawas, mas maayo nga magpahiling na ta sa doktor kay himuon ang pag-examine ni ini. Timan i mga higala nga bag-o magpa-examine, obserbahi usa ang pasyente kung duna bay ubo, sipon, pasumpong-sumpong nga hilanat o walay gana nga mukaon kay normal ka na nga mugawas ang lusay. Ang paghaplas sa Yaki liniment oil para diha sa lusay o ubang parte sa lawas makatabang aron wag tangon kini. Ang mga birtod sa Yaki liniment oil nga gikan sa mga epektibong mga herbal plants maoy tested na nga makatabang sa dunay balatian. Ang Yaki liniment oil mamahimo kini gamiton sa mga bata o mga hamtong tungod dili tanto ang kahalan niini o gumulami ang pamati kung makahaplas ka sa Yaki liniment oil. Mao kini ang rason mga higala ngano nga ginaimbita namo kamo perme nga sulayan ang mga produkto sa Yaki. Ang Yaki liniment oil aron mawagtang ang imong mga ginahambing nga mga balatian. Kung do na kamo ibangunta ng mga kababayan o ikasulti baka ha, bahin sa ato ang mga produkto, palihog, i-text lang ang 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mami, thank you po. Thank you for what, baby? My teacher told me that I'm bright, tall, and healthy. Thank you po sa Kidiyaki Vitamins, Mami. Alam mo, baby, more than 20 ingredients ang Kidiyaki Vitamins. Kaya you see, it's good for you. Good din ito sa ibang kids, Mami. Oh yes, baby. Come on, invite them. Hi mga kids, kayo rin. Mag-Kidiyaki Vitamins. Ako rin, Mami. Mag-Kidiyaki. I like Kidiyaki. Basta Yaki! Yummy! Mapalit na sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:37 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita na itong programang Tinig ng Bayan. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Atong sayron mga balita gikan sa Caraga, Davao Oriental. Nasa linya si Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Mahinga buntag ka, Jeline. Yes, ka Jeline, good morning. Ay, good morning ka, Jeline. Yes, kanan. Okay, mahinga buntag niya. Unsay mga balita diya sa Caraga, Davao Oriental? Kanan, gibala na sa 67.
Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Dagang salamat, Jelinda Seban, sa naasoy nga update ng mga katinig. Tinig sudlak sa adlaw, sa sayo sa tabuntatan. Alas 5:42 na ang atong oras, samtang sa pika sa bahay no Saba tawto na itong siren ng mga update no sa mga balita gikan nga nanagawi ning kabukiran. Mga balita gikan sa P. Palma area, atong siren mga katinig na sa linya si Tinig Gonce June Villasoto. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Good morning ka, June. Good morning. Ito na nga, nakabuhay sa kanilang lugar sa barangay Upper Glad 2 sa bayan ng Midsayap. So ibig sabihin nito, Kajun, ang masaklap dito kasi okay na sana, mananghalian na, tinawag na. So talagang tinawag na patayan ito nga nasabing biktima. Bakit pa tumakbo doon para isaksak ulit yung live wire? Pero hindi rin maganda na live wire palang ginagamit. Kasi pag, sa mga nanguhuli, actually bawal eh. Yung mga nangungurente ng isda, ginagamit nila hindi live wire. Kung hindi, yung battery, yung 12 volts sa battery ang kadalasang ginagamit. Yan ang ginagamit na pangungurente. Pero ito hindi maganda kasi alam mo kung bakit. Ang isang isda na nakuryente, dili na siya mutubo. Mabuhi man siya pero paralyzed, no? So dili na siya mutubo, mabuhi mo ng buktot ang isda nga makuryentehan. So dili ni siya gina-advise nga manguryente og isda nga dili gina-advise nga manakop og isda pinagis kuryente. Ang bawat LGU mayroong dapat na yung electric fishing na batas o ordinansa, no? At alam na, batid natin lahat na ito ay pinagbabawal nga sa batas. Ngunit talagang ginawangan nila. Kaya panawagan nga nitong nanay sa publiko at sa mga kabataan na huwag na huwag sumunod.
ano, dala ng pagkakakuryente. Imagine mo na lamang yung buntahe ng kawad na dumadadali sa iyong katawan, ano. At eto, talagang nagluluksa maging ang buong barangay nila. Ibig sabihin, mabait itong batang ito, ano? Yeah, maraming nanghihinayang sa kanyang paggawala. Yan, at talagang, ano, sinasabi nga, talagang tadhana ang nangyari sa batang ito. Nang bigla itong tumakbong muli doon sa plug at muling isinaksak ang live wire. Siguro kasi, sabi nga ng team, hindi naman eh, baka may nakita ito. Siguro iniisip niya yung isda na kanyang mahuli, iuuwi. Pero yun nga lang ang problema. Siya yung nakuwerte. Kaya nga kasi sinabi ng nanay, African hito or hito, parang mahituan sa paligid. At siguro na natakam itong batang ito. Aha. Yeah, may isa pang balita kami dito, ano? Bigla na lamang naglabas ng isang executive order. Pasensya na po sa nagkikinig ngayon at medyo ako yung nahahaliw. Diba? Yung ipinalabas na kautosan ni Governor Nancy Katamco, nag-implement pa rin ng New Movement Sunday nung nakaraan nung Pizza 13. Ang aliyosan, bigla-bigla din nagdesisyon na nung nahalata nito, na malayan nito, na
bubuksan ang kanilang night market 4 o'clock to 9 p.m. So, from Monday to Saturday. Monday to Saturday lang. Oo. Anong oras ba ang start ng ano dyan? Kasi pagkakaintindi ko, 9 o'clock balik yung ating curfew. Siguro, okay. Para sa pagbigpit nitong ating mga ng ating mga vendors doon. Pero 7 a.m. to 7 p.m. yung operation ng kanilang wet market, ito talaga yung sinasabi, yung palengke type na muling pinabubuksan ni Mayor Yu. At ang night market nila, ito kasi yung kakaiba dyan sa lahat yata ng munisipyo, sila yung mayroong night market talaga. Yung parang market-market type sa Tagig na mga pika-pika. Mm-hmm. So, yan yung pinakaano nila yan. Bagamat na aliw tayo kasi naghahabol na lamang sila, pero Salamat so, very, po. Yep, okay. So yun yung mga lintas mula dito sa PayPal na area para sa tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Maraming salamat ka, Jun Villasoto, sa update na yan, mga katinig. Alas 5.53 ng atong oras. Tawad itong siren, mga dugang balitang lokal o gatuang balitang weather update, no? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Higop sa init ang kape niya, mga katinig. Okira 5-in-1 Coffee. Sweetheart, ready na! Wow, kasweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong mustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 5.55 lang atong oras. Karoon atong siren ang mamahimong lakat sa panahon. Gikan sa DOST Pag-asa sa Awang Airport na sa linya si Ka-Edward Palolino. Tinig ng Bayan. Weather Update. Weather Update. Edward, Ka-Edward, good morning. Ng umaga, narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Southwest monsoon o hangin na dagat ang nakapito sa buong Luzon. Pagkainit ng lungsod ng Cotabato, Gitabawan, North Cotabato. Bahayan na ba't makarating bahayan ito ay makaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kulukulong pangulan, pagkulog at pagkidlat tulad po ito ng localized thunderstorm. Ang hangin ay maging mahinang hanggang sa katamtaman mula timog ng timog kanluran, mga bayong dagat ay banayad hanggang sa katamtaman ng pag-aaron ng karagatan. Ang agwat ng temperatura natin ay naglalaro sa 22 hanggang 32 at 10 degrado. Ang araw ay sumikinin sa ganap na alas 5.25 at lubog ito may mga hapon sa ganap na alas 5.28. At mula po dito sa BSP Pag-asa Awang Airport, ito po si Edward Palomino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan, Weather Update, Weather Update. Dagang salamat kay Edward Palomino, gikan sa DOST Pag-asa sa Awang Airport. Mga katinig, alas
5:57 na ang atong oras. Huwag padayon kita sa itong mga balita. Samtang sa pikas bahin sa itong mga balita nga lokal. Sa wakas, nakatala og mas daghang mga naayo sa kaso sa COVID-19 ang regional COVID-19 tracker sa Department of Health kung DOH Center for Health and Development sa Sargent Region kagabi. Apan, nakatala usab og pulo ka mga nangamatay tungod sa virus. Sigun sa gipagawas nga datos sa COVID-19 tracker sa Department of Health, 368 ang mga naayo sa pandemya og 280 usab ang mga bagong kaso. Tungod niini, 16,300 na ang COVID-19 confirmed cases sa tibuok Sokksargent Region. 3,301 niini o nasa 20.25% ang active cases. 12,522 o nasa 76.82% ang total recovery, samtang 475 na o nasa 2.91% ang COVID-19 related deaths. Ang South Cotabato ang nakatala sa dunay pinakadaghang mga naayo sa COVID-19 nga gisundan sa General Santos City og ang North Cotabato. Samtang sa pikas bahin duna usab mga bagong kaso ang North Cotabato og South Cotabato mao'y nagunang sa pinakadaghang natala. Sa pulo ka mga nangamatay, duha niini ang taga General Santos, tulo ang taga probinsya o taga North Cotabato nga taga Kidapawan, Antipas og Mlang. Tulo usab ang taga South Cotabato nga taga Lake Cebu, Tupi og Surala og duha ang taga Sundan Kudrat nga taga Tacorong City og sa Lambayong. Sa pikas sa bahay na 74 usab ang natala nga dugang kaso kagabi sa tibuok probinsya sa Cotabato og ingon man 54 usab ang natala ang mga naayo sa pandemya. Tungod niini, halos sa 700 na ang aktibong kaso sa COVID-19 gikan sa 2,710 nga mga kumpirmadong kaso. Segunda sa gipagawas nga report o datos sa Cotabato Interagency Task Force na COVID-19, 693 na ang aktibong kaso o 1,887 na ang naayo sa pandemya. Sa 74 ng mga bagong kaso, 20 niini ang taga-Kabakan, 17 ang taga-Midsayap, 10 ang taga-Kidapawan City, Siam ang taga-President Rojas, 5 ang taga-Mlang, tagupat ang taga-Antipas o ang Carmen, tagduha usab ang Pigkawayan o ang Pikit sa probinsya sa Cotabato. Sa 74 nga mga bagong kaso, 70 ni iuno ni ini ang mga local cases kung nakuha ang virus tungod sa local transmission, pinaagi silang mga miyembro sa pamilya, nakuha sa trabaho ang uban usab tungod kay ni attend sa mga social gathering o ang uban mga frontline economy workers. Sa kasamtangan, padayon nga nagapaalim sa ilahang mga balatian ang mga naigo sa virus samtang nasa gilain-lain nga mga isolation na facilities. Sa pikas bahin usab, sa 54 ka mga naayo sa pandemya, 25 niini ang taga President Rojas, 15 ang taga Mlang, Siam ang taga Matalam, 2 ang Libungan o Makilala o ang isa taga Pigkawayan na Cotabato. Sa mga nangamatay, isang Mlang, Kidapawan o sa Antipas. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:01 na ang atong oras. Wa na kita igong oras sa unang parte ng atong programa nga Tinig ng Bayan. Dagang kay salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Musulod na atong primetime edition. Maing buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.
Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyong. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kaayo, kaunong niya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na kong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako, ah. Dati, vitamin C, og katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Panayang ka mo nagkabaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Itama po ang inyong mga orasan, alas 6:02 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag-Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Stay home. Please stay home. Di magstambay gawas, just stay home. May COVID, so please stay. Alas 6:04 mga katinig ang atong oras. Welcome na atong programang Tinig ng Bayan adlaw ng Martes, 15 kita sa bulan na sa Hunyo 2021. Di magstambay gawas, just stay home. Di magstambas, gawas ka stay home. Ay patilan ka guys, ulo ni bata. Di magstambas, gawas ka stay home. Mga katinig, stay home. Kay nagyapon si coronavirus, nag-atang kanimo. Mas maayo na magpuyo kita sa balay. Muna'y panawagan ka dunay sa tawang gobyerno para mukunhod na si COVID o muhinahinay nagkabalik ang atoang normal nga panginabuhian mga katinig. Oh. Kay kinahanglan maanad naman kita sa kining new normal, ang abnormal nga sitwasyon. Ubay-ubay ng atong hisgutanan, inyohang nga nabati ka ganina ang katong update sa COVID-19 no? Sa tibuok region mga katinig. At least nakatala kita o mas daghang mga naayo, 368 ang mga gika report nga bagong nga naayo apan na nakatala upod og mga 280 ka mga bagong nga kaso. Sa 280 mga katinig, 74 ni ini ang taga probinsya sa Cotabato. Sa pulo nga mga nangamatay, tulo ni ini taga probinsya sa Cotabato, usa taga Kidapawan mo na siya og ang isa taga Lang no. Tingala ko ning lang ba kay sunod-sunod gyud ang mga kaso sa mga nangamatay gyud mga katinig. Daghan ang kaso nga nangamatay diha sa Mlang. Unsa kay na ah, no? Ngano nga mas taas ang kaso sa mga nangamatay nga taga Mlang man sunod-sunod adtong nilabay nga semana. Sabi ka sa bahin, tungod niini mga katinig, magpadayon ang implementation sa general community quarantine. Wa pa nakapag wagyapon, no? Kagahapon, nagulat-hulat kita mga katinig. Halos kagabi, nagkatang-atang ko kung doon na ba'y development dito sa kamanduan nga nagagikan sa DILG nga magpadayon ang implementasyon. Kay kainumduman, si Governor Nancy Katamco nagpagawas man og kining pamahayag nga kung diin iyahang gihold usa, no? Ang implementasyon sa General Community Quarantine sa tibuok probinsya. Pero
Subala sa gipagawas nga datos tungang gabi eh, kaganiha, no? Ang probinsya sa Cotabato ipailawom na gyud sa general community quarantine sumala sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte, no? Sugod karong ugma 16 hangtod Hunyo 30 niining bulana. So uban na kita mga katinig sa pila ka mga lugar sa giaprubahan, no, nga ipailawom na gyud sa general community quarantine. So klaro na ni magsugod ugmang adlawa hangtod pizza 30 kay kahinumduman gi question, no, sa mga lawyer, mga maestrado, miyembro sa IBP, sa mga korte diri sa probinsya, ang EO 29 ni Governor Nancy Katamco kagahapon nato siya nga nakahinabi og ingon niya gihulat niya ang kamanduan gikan sa DILG og tungang gabi gipagawas na, no, kining naasoy nga report gikan mismo kang presidente nga nisugot na kini nga ipadayon ang implementasyon sa general community quarantine nga magasugod ugmang adlawa Hunyo 16 hangtod Hunyo 30 kay tungod sa palay nga pagsaka sa ihap sa COVID-19. Diri sa Kidapawan City duna kitay good news mga katinig. Oh, good news alang ngadto sa mga naigo sa COVID kay ngano maghatag og subsidiya ang atuang local government alang sa mga pobre nga mga nangaigo. Kay dako kayong question mga katinig, paunsa makasurvive katong nga mga pobre nga naigo sa COVID? Mamatay na lang tungod kay way ikapalit katambal. Pero ang city government naghimo og galakang para mahatagag subsidiya, sumala pa ang mga nabiktima sa COVID. Mas may nga tong klaruhon kini, no? Nasa linya sa tong komunikasyon si City Information Officer Attorney Paolo Evangelista. May nga buntag. Good morning sir, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po. May buntag sir Loy, may buntag sa mga namimigaw pa rin pao at loo ka na tong tarag. Oo, at... low-income earning families, no, na may COVID for moderate to severe cases only. No, but pasabot kung mild cases lang, adilo na ito ma-subsidize kaya kaya naman na o manage, no, but ang kinahanglan din ka itong moderate o severe para matagaan kita kiko ng medical attention, no. Again, dili po natin kinu-discriminate kung may kaya or kung adunahan sa kinabuhi, na-pay 50,000 na package, no, for moderate cases. Again, kana moderate cases lamang sir Loy. Kung mag-progress ito si Bill, open si Bill government, wala pa kitak ang amount niya, no? But we will provide additional help kung mag-progress kinito is severe case. Pero unsa ni siya, pwedeng mamahimong mulan pa sa 100,000. Kay kung 100,000 lang ang sa mga low income earners, 50,000 lang sa adunay kaya-kaya,
murag doon na po ay dili murag doon ay gap. Yes, sir, Lord, no, kung lorong ka marin na. Sir, para po sa kasayuran sa itong mga kaigsuunan, pila yun ang budget nga gigahin ini sa tuwang local government? Kay basin, magsalig po ning uban, naamoy budget gigahin ni ini, unya, dili may matagaan, unya, wata mga nakaibalo nga hurot na diay, no? Pila ning gigahin nga pondo alang sa subsidiya nga gigahin sa city government? I am kining dili ko itagaan ang authority mo disclose ang actual amount, Sir Roy, but nataw available funds, no? And again, moderate to severe cases lamang, no? So ma-screen man nato og sakto. Okay, kung mild lang ang symptoms, kadaghanan lang sa cases mild, so manageable lang, makaya ra sa to ang mga isolation facility, makaya ra to ang TTMF. Ang atong ginarefer ani katong moderate to severe, man to ginapatay kasi magunaw. Ito ang punto i-kahim para sa mga moderate to severe cases. So ang subsidiya, ihatag gini base sa panginahanglan sa pasyente dito samtang naka-confine sa ospital? Yes, Sir Loy. No? Diretso na sa ihatag sa pasyente. No? Ang ato ang joint resolution sa mga ospital, no? Ang gipirmahan kagahapon is for the increase, no, sa mga bed capacity. Kaya saan mga ato ang punto kung wala po available doon dito sa itong mga private hospital. So, kisigurado na kanya ang city government makatag o financial assistance. But again, ito akong kisagutan ng hospital na tripartite agreement, no, between the city government, pasyente o hospital. Kay, kung kataan na ito 100,000, kasi pili na i-bayo diretso sa hospital. No? So, there is a mechanism para sigurado kit mo madiretso sa hospital itong financial assistance ang hinatag sa itong city government. So, maayon ni kay dili na magpalimos, no, ato ang mga pasyente sa uban pang mga opisina sa gobyerno o mga uban pang mga politiko. So, unsa ni mga ospital nga adun na kita agreement, sir? Pila ka ospital diri sa Dakbayan? For hospital, Sir Loy, no? Very good question, no? For hospital sa diri sa itong Dakbayan, kita pa ang doctors, medical specialist, Madonna o Midway, no? So, mauto sila ang upat. Na po yung capability na mag-handle ang moderate to severe cases of COVID-19 dito sa Dakbayan. Kinsa po ang mo proseso, sir? Kung mangayo sila o umuabil ining subsidiya, kay balo kita nga dunay palisiya mga ospital nga gawa sa pasyente o sa ragyod ang pwedeng mubantay sa iya sud sa ospital o kinipailawan po sa swab test? Yes, so ang ganindot na magutay one hospital command, okay, system dito sa tuwang Dakbayan. So meaning, sa kinsa mga COVID-19 patient na ma-confine sa private hospital, nakabalo na po ng city government, anak. So, dili na kinahanglan sila mismo mo ato pa city government. Uh-huh. Na automatic information nga niabot sa MUA. No? So, kami mismo ang mag-initiate sa paghatag o pag-contact sa family na para makahatag o subsidy. Di namin magpaabot na na-apply request letter or anything. Mm-hmm. No, based on the one hospital command system, ang city government na mismo ang manguna na maghatag og hinabang sa pamilya. Inig ka maabot ng panahon, sir, nga makulangan na, no, ang mga kay karon ang tinuod niya ng SPMC og medical Cotabato Regional Medical Center punuan na, no. Pero adunay mga nangaayo, so do na poy mga unsa tawag ni ana, mabakante nga beds dito sa ilaha, unya nga tuma critical ginadala dito. Kung ingani nga sitwasyon, unsa sila ba matagaan gyapon subsidiya sa atoang LGU o kinahanglan lang diri lang ma-admit sa upat ka mga ospital?
Yes, sir, sa pagkakaroon ato agreement dili lang sa upat ka hospital, no, kay contingency measure lang ang gimmick. No, again, mao tong gi-layout na ko ang premise ka ganina, no, tungod kinapuno ng SPMC at siya. Mo na matapos kita ng buhatod kini, no, but if ma-open up na po to, ang mga beds dito, then, dili mo sa mga kita pang pag-digit. Wala po ko na pwede mong liyan. So, unsay mga requirements ulit, sir, paki atong klaruhon kay kabalo kita, gikalipay ni sa uban pero ikasubo pud sa uban, no? But anyway, unsay mga requirements sa para maka-avail ni ini, sir? Yes, sir, basta moderate COVID case, no, or severe and yeah, in that ang issue ng ako manatapad kung katong portion din na di pa din nila kaya kaya the city government will provide help, so wala nila maximum, no, whichever is less, no, kung actual bill nila for example 50 mil dili po na mo inatag tipo 100,000 no, then we will just give 50,000 or 80,000 ilang bill na dili po 100,000 but 100,000 ang maximum na inatag sa itong city government. So dili ka So, itin na lang ang information paikot sa mua para kami makahatag o hinanaling hinabang sa pamilya. Sa hospital, ang sistema ni ini, ang kasagarang mahitabo, ang pag-abot sa bill, ang ginahimo sa mga line agencies, unahon sa ipamainos ka itong iyang PhilHealth. Human sa PhilHealth, musulod ka itong, halimbawa, kita naaman tayo mula sakit center diri sa Cotabato Provincial Hospital, no? So, asa dito kwao ng kwan, ang ihatag nga hinabang sa city government. Humanon sa tanan, katong mga deductions sa mga opisina nga atong gimension ka ganina, o sa ihatag ang subsidiya sa LGU? Nga na ba ang proseso? Yes, sir, correct. Yes, sir, correct po. No, dili man automatic yung ginahatag ng subsidy sa LGU. So, magdepende gihapon, no, sa final bill. Okay. Para lang po, ito ang masiguro, no, nga ma-exhaust na rotaran ang possible na pag-reduce sa bill. Para lang po, makatipid-tipid po ta, kaya siyempre, limitado naman ang budget. Para lang po, ang ubang pasyente maka-benefit po. Okay, kung ito ang isagadayon tanan, masig mahurot po ng available budget din ang future cases ma-sacrifice. So, we will rationalize the spending, no, sa ato ang subsidy para sa COVID-19 na cases. Mm, kay base mo reklamo ang uban, hala, wala man lagi maabot og 50 mil lang hinabang gihatag sa mua. Ana sila, di ba? Oo. Kay mo man ang ilang unang pagtuo, uniform ang paghatag 50 og 100,000, di ba? So mo nang ilang abot, ilang pagsabot unya, ang ilang bill day wa day kaabot og 100,000, di ba? So naiana nga mga kaso. Pero yes, magdepende ra gyud sa bill na maximum amounts lang 100,000 ang pipitaw. Kay tungod ang PhilHealth sa atong pagsabot, sigon sa impormasyon ilang gipagawas, kung COVID severe ang ilahang pwedeng ibawas sa PhilHealth is 700,000 inga na kadako. Pero base magsalig pud sila kay inga na kadako ang ginamenson nga kwarta. Ang tinuod ni Ana sa antibiotic nga ginahatag, katong remdesivir ba? Mamarag tag 11,000 kada turok. 10,000 to 11,000. Kung mauna, inyuhan na lang ng kwarta, bahala, basta din ilang magka-COVID, no? Ang prinsipyo dapat, o. Ang prinsipyo dapat. Kaya unsama mo na ito ng kwarta nga dili mo ha, o mo experience ka, gadool na sa kamatayon. Sa, yes, sir. Kasi ginahatag si Pigo Bernard, sir. Limitado gyud ta sa tuwang budget. Unsang status karon, yes, sir, sa tuwang COVID risk kidapawan? Kagabi nadungagan na pug pulo. Yes, sir, late reporting ang DOH, no. So mao na nga natutudlan kita reporting kay usahay. Mamislead ang katawhan, no, nga zero case karon.
na sa inyo, nag-report sa resulit na po na napunta yung 830 active cases. No? So, kung wala kayo nag-recovery, basing mutong tumatag 200 active cases no within this week. Eligible pa man, again, space sa pamahalan ni Mayor Joseph Evangelista kagahapon, nakakuha naman tag additional beds no para po ang mga active cases na mga mild o asymptomatic. So, naanantay additional beds sa Kita Kawang City Pilot Elementary School. Napagita isa ka lodge nung agi commission 19 rooms puro family rooms ni so maximum of 5 occupants per room no? So 19 times 5 medyo dagad-dagad po no? So nakuha ka tong allowance for our hospital beds for mild and asymptomatic again katong moderate og severe atong ginakahadlokan at sa katong kisgutan ganina no? Na subsidies no? So 170 active cases today posible mo saka og 200 no? So sa atong katawan di gihapon na kumpiyansa no COVID is already everywhere and mostly sa cases wala lang grabe history no? So mostly pagka-apelido pa lang no? Na mag-plastering o tigtulo tigupat ka magka-apelido so Atin na ba mga lugar diri karon sa Kidapawan nga gipailawon sa focus containment o mga panimalay? As far as I know, wala pa Sir Loy, no? Kay update man ang CESO. Actually, kung sa CESO, kung nag-antigen positive ka, automatic contact tracing na nagayon. Di ato paabutan ang swab test no, sa RT-PCR. No? So, as long as makaya pa sa ato ang mga facilities o sa ato ang contact tracing, no, nga mapugnan ang pagkuyanap. Then last resort magin na nga focus containment status. No? So, update lang ko Sir Loy. Mga tanong kay Sir Salmer Bernalde kung naanagog yung mga bagong lugar. No? Kaya wala, ginapaspasan naman ko na pag-implement. Usahay, hindi na ito i-announce in public. No, para di na ito makabantay itong mga concert. No? Kaya ang may tabo mga pag-ano sa ito in public, kung niya ako ba, wala yan ang putihapon sa lugar kung musibat. So, para di na musibat, kina-implement na ito dayon no? Para masiguro din ang proper implementation sa focus containment. Ah, Sir, salamat nyo kayo sa higayon naghihatag nimo sa itong programa. By the way, ilawam sa GCQ, wala may pagbago, no? Katunang nga ito ng nasugdan, nag-implement na itong nilabay ng adlaw, same lang gihapon. 30% Hindi ko katubagaan na, no? Kay ang nag-issue sa... Ano pinamensyon yung mga mas stricto, sir? Katong din sa 20, maximum 25 lang. At mo na mga provision na i-attackot sa ito, mga lawyers to, sa mga judges. But kung ato kung tagalo na to ang legal no actually beneficial na siya para sa to but again the ends does not justify the means no dipot pa sabot na mayo ang tumong no pwede na to nato basta basta unsa la ang buhat to nato no so balance yun na to but sa atong katawhan kung unsay pa strict mo ato tong sundon para sa yun para wala ray kupot para mas epektibo po nato ang pagkumbati batok ko sa COVID-19. Sir, salamat kayo sa gayon og maayong buntag po. Maying butag sa ilay, maying butag sa tanang naminaw. Adalay ko ng Diyos, maying adlaw ka na itong tanay. Opo, maying adlaw. Mga katinig inyong nabati, si City Information Officer Attorney Paolo Evangelista. Stay home, please stay home. Di magstambay, gawas, just stay home. Stay home kita mga katinig, tungod sa almost 200 na.
170 ang aktibong kaso diri sa Dakbayan sa Kinapawan sa COVID-19. Unya dunay 30 pa, no? Nga na swab test nga positive nga igawas usab sa posibleng igawas, no, sa DOH. So muhulog nag mga 200 daliman ka ana. Base silingan day na, no? Unya narles si imong tapad ang mga nagpositibo ni ana. Pastilan mo na nga amping-amping gyud ta kanunay mga katinig. Alas 6:27 na ang atong oras. Importante gyud nga atong pakusgo na atong pangdepensa aron atong mabatukan mga katinig si COVID. Gawas sa pagatuman nato sa mga health protocols, importante nga ang atuag yung sarili kaugalingon, pakusgo na ato ang immune system. Pinaagi sa healthy lifestyle og apilipod sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. So, nako sulit ba? So, niya, nun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una. Kung di-try ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga negative ang daw resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release og mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City og matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuho ipailan-ilan. Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural o mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MMV Stream New. Muabag stock asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kabayo, kanunay pakan-a o MM Feeds Premium. Arong paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Unique, stylish, og affordable ba nga antipara ang inyong gipangita? Sa iStyle Vision Center na ta. iStyle Vision Center. Makit-an kini sa ground floor, Gaisano Grand Mall, Barangay Lanao, Kidapawan City. iStyle Vision Center. iStyle Vision Center. Experience the difference. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani.
mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang maproblema dahil nandito na ang tindahan na Swag sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Alas 6:32 ng atong oras sa mga katinig, adunay promo or adunay sale karon no ang RJO Japan Surplus mga katinig, magsugod karong adlaw hangtod pitsa 21 aning bulan sa Hunyo. So, basi doon na mo yung gustong paliton ng mga surplus. Alas 6:33. Aha. Samtang sa pika sa bahay ng mga katinig sa itong mga hisgutanan na diha sa may Magpet, Cotabato. Sa Magpet, Cotabato, mga katinig, kahinumduman no, ni gawas ka tong report nga posibleng mulingkod ang DILG. No? Human nag-positibo sa COVID-19 na si Mayor Florentino Gonzaga o usab dunay nag-positive nga ni Tambong. Members konseho ni Tambong sa ilang regular session. Hinungda na mga katinig o gimanduan ang members konseho nga mag-quarantine no, mag-self quarantine while ginahimo ang katong contact tracing sa unang nag-positibo sa COVID nga ni Tambong sa ilahang regular session. So tungod niini kung sa'yo mahitabo ang plano, mulingkod ang katuang DILG officer nila kay para magpadayon ang pagpanerbisyo sa katawhan. Kagahapon, si Mayor Florentino Gonzaga nagpagawas og iyahang statement no, kung din sumala pa sa iyahang Facebook post nga gikasubo niya ang pagpahibalo sa tanan ilabi na sa mga katawhan sa lungsod sa Magpet nga nagpositibo siya sa COVID-19. Kini na kumpirma human igawas ang resulta sa iyang RT-PCR test nga kung diin mao ni ang rason nganong nagpagawa siya og official statement kabahin sa iyang kondisyon. Sumala pa niya nga ang iyang kahimtang karon stable man, nasa maayong kondisyon o dili mo dugay, makapadayon usab siya sa paglingkod o makapanerbisyo. Pero sa kasamtangan, unsa bay sitwasyon no? Diya sa Magpet, kay wala pa'y kamanduan nga gipagawas ang DILG National para i-take over sa DILG local official ang LGU. Kay kung mahitabo ka ni, first time siguro no, nga mahitabo nga o sa kalungsod sa probinsya, ang mo take over ang LGU o ang DILG tungod kay walay magdumala. Si Vice Mayor Bebot Marañon atong makahinabi karong buntaga. Vice, good morning si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Mayor Gonzaga nga nagpositibo siya sa COVID-19 o gang DILG sumala pa, wala pa'y nadawat nga official na kamanduan gikan sa national. Unsang sistema karon kay sa law of succession ang vice mayor man ang mulingkod. So unsang sitwasyon diya karon sa inyo ha sa Magpet? Ang may mga sitwasyon
naman mo sa session hall sa diyang nakatambong katong konsehal nga nagpositibo sa COVID-19, uban ka sa ipailawom sa 14 days quarantine usab, no? Mao ba na siya, Vice? Ito po ng mahitabo sa mga opisina, matag opisina diha sa munisipyo. Same gyapon ang sistema nga mahitabo o dunay skeletal workforce nga mahitabo? Kasi mga mga Vice, no, sugod na hitabo itong inyuhang sesyon nga doon ay nakatambong nagpositibo sa COVID nga konsehal. Kumusta ang imong health condition karon o guban pang mga members konseho? Sa karon, taong sa development, no? O, hinaot kita nga, negative lang. Pero ang ubang mga miyembro sa Konseho Vice, kumusta po sila? Ang tanan ng mga miyembro. Buna ba yung mga nasinati po nga dili maayo sa ilahang nga health condition? Sa karon, adunay unsay report niya mong nahipos? Nagpa-swab test daw sab sila? Sa karon,
Department of Health i-swab test, basta adunay simptomas nga ipakita sama sa ubos, sipon o hilanat. Pero kung wala, ang ginahimo sa ubang mga LGU regular nga nagakuha og antigen test sa mga empleyado. Weekly gina ang uban, no? For example, Cotabato City, weekly gina nagakuha og antigen test para makasigurado. Karon kay daghan ang mga LGU officials na to ang nagapositibo sa COVID. Unsay plano po nimo? Pwede bang himuon weekly or irregular na ang pagkuha sa antigen test? Situation karon na vice sa kaso sa COVID diya sa Magpet? Sa karon nakita na self-quarantine kasi minguntag nag-self-quarantine sila unya ang problema diya kay pigado da ilang balay, no? Wala mo subay dito sa qualification nga kinahanglan ang iyang kaugalingong kwarto na isariling CR o dili siya pwede mo gawas sa sulod sa kwarto niya kay para di makatakot sa iyang mga panimalay. Kung ang isa ka panimalay wala ni ini, murag lisod ang sitwasyon. Paunsa punta na kasiguro ba sa mga nag-self-quarantine nga wala siya mo duol sa mga membro sa iyang pamilya? Doon na ba yung monitoring niya? Sir, nawalay kadalang nga ospital diri sa Kidapawan. Diha sa Magpet, ang ato abang hospital, municipal hospital diha, doon na ba'y katakos nga muhawid sa mga pasyentes COVID? Wala pa, wala. Okay. Vice, finally mensahe nimo ulit sa tumang katawhan aron na unsa po yung mga dugang impormasyon nga imong ikahatag ngadto kanila para magpadayon ng pagpanerbisyo? Para sa kasayuran.
Mahina Buntag. Thank you so much po. Mahina Buntag, nagkasalamat. Mahina Buntag. Opo. Mga katinig inyong nga nabati, si Magpet Vice Mayor, Acting Mayor karon no sa Magpet Cotabato, si Bebot Marañon, kalabot ni ining sitwasyon sa COVID diha sa ilang lugar. Lisod ang sitwasyon no. Today gina-expect ka magawas ang iyahang swab test. So hinaot kita nga mag-negatibo para makapanabayo makapadayo no ang pagpanerbisyo kay paunsa na lang kung walay magpadagan sa LGU diya sa Magpet, luoy po mga katawhan nga doon na po itaas nga kaso pod sa COVID-19 mga katinig. Di magtambay, gawas ka stay home. Magmaskara, labi nagmay sintoma. Di magtambay, gawas ka stay home. Sip kuno bulisok ka ugin hawa. Di magtambay, gawas ka stay home. Alas 6:49 na ang atong oras. Ampingan na ito atong mga kabataan. Makatabang kanila ang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamins. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siyang ipainom og Yaki Vitamin niya nga haplas pud ana niya Yaki pud niya oil nakaron niya basta nang taw busok na in town. Yan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuban pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan na makit-an sa Jobber Links Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinapawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Do you want to achieve your dreams through quality but affordable education amidst the pandemic? Then, enroll at Colegio de Kinabawan. We are new normal ready. Courses offered: BS Criminology, Nursing, Elementary Education, Midwifery, Hospitality Management, Information Technology, Computer Engineering, Computer Science. Colegio de Kinabawan also offers a junior high school with ESC grant and senior high school with voucher program. Scholarship grants available. No tuition fee increase for school year 2021 to 2022. For more information, please visit Colegio de Kinabawan or call telephone number 064-577-1340 or cell phone number 0942-345-5370 or Facebook page Colegio de Kinabawan CDK. Hurry! Enroll now at Colegio de Kinabawan. Hi, Bess! Busy ka ata ah! Yes, Bess. Eto, nag-urban gardening. Programa natin to sa SK, di ba? Hay nako, Bess! Iwan mo na yan! Punta tayo sa party! Gimmick tayo kasama ang tropa! Uy, pinagsasabi mo dyan! Di ba bawal pa yan? Maniwala ka dyan, Bess! Mag-face mask lang tayo! Lasot na yan! Alam mo ba, Bess, na tumataas ang bilang ng kaso ng COVID-19 dahil sa pagsuway sa ating mga health protocols, lalong-lalo na sa mga pagtitipon? Hay nako, Bess! Killjoy ka talaga. Bess, mahalaga ang buhay kaysa sa panandaliang kasiyahan. Sa ating mga kabataan, tulong-tulong po tayo upang labanan ang COVID-19. Ito po si Santina Tainan, ang inyong SK Federation President ng Kinabawan, nananawagan sa ating mga kabataan na maging responsable at mabuting halimbawa sa ating komunidad. Kabataan, kaya natin 'to. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe
taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya. Bisag tiguwang na aksay lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ukon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Maya pa si Kwan. Nakatulog na kalawan. Apay na akong bay na. Di man gani makausa. Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko, baskog na kuhan. Pantay bitaw ha? Kalimi mo di sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton. Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Aduna ka ba'y gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong na nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipon o guho, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani ana ang pinaka-epektibo ng water soluble powder antibiotic? Ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic na adunay upat ka combination sa human grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang duha ka 5-gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig. Ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan. Sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte. Available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kung manok pang sabong sa mga agri-vet stores. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, doon na kita ay tulo ka minuto na lamang nahabilin na sa ito ang programa. O samtang nga sa pika sa bahay no atong klaruhon nga doon na naigipagawas nga kamanduan karon ang Malacañang mismo si Pangulong Rodrigo Duterte nga nagpailaom no sa General Community Quarantine sa probinsya sa Cotabato epektibo ugma hangtod dapit sa 30 niining bulana. So buot pasabot ni ana mga katinig kay tungod igibalik man kita sa GCQ no. Ang katong mga border, ang mga requirements ni ana katong mga unang nga gipagawas, bawal musulod diri sa probinsya sa Cotabato nga walay negative swab test sa ilang RT-PCR test no.
So sa mga muadto diri sa probinsya, kung wala mo ya swab test sa negative result, ayaw na lang mugsod, no? Kung ang inyong katuyuan, magluling hayaw lang, no? Dili kayo way kalang bigitan sa mga medical purposes o uban pa mga importante kayong mga butang. O gawas ni ana mga katinig, ang katong mga naka fully vaccinated na, oo, pwede mong musulod diri kung ipakita ninyo ang inyong card nga fully vaccinated na kamo. Sa mga apur, same gyapon ang proseso, pakita og mga ID o katong sa mga essentials, no, katong inyong business permit o unsa pa. Sa Pikas Bayan sa Linog, atong nasinati kagabi, kay niigo man ang 5.9 magnitude sa may kadingilan na Bukidnon o gato ang na feel po alas 10 pasado kagabi diri sa Kidapawan. Nasa linya sa itong komunikasyon si Cotabato Volcanologist Engineer Rinier Amil Bahar. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Yes, bago na sinati itong 5.9 nga tayog kagabi, aduna na yung mga hinay nga mga pagtayog nga natala sa P-Box, no, sa Kadingilan, ingon man diri sa may Colombia o sa Sarangani, Davao del Sur kagabi. Unsang report nga nahipos niyo sir kalabot ning pagtayog kagabi sa Kadingilan? Yes, naanin mga... Hello. Yes, sir, po. Yes, dahil mga paglihot na record na ayaw kita sumunod kay naamong gupin mga folk na active na na nabutang na sa parts sa bukid noon sa specific ng Kadingilan, nag-traverse dia. So, naada tayo mga initial ng mga quake na record dia. So, ito nga atin nga gabi, nagsunod-sunod po kusun nga quake kung sa at 10:38 upon recuperation, patong 5.9, na yun ang 5.7, but ang palalom na is 3 kilometers only, masa ang atong epicenter is 11 kilometers north, 20 degrees west of Kadingilan, Bukidnon. So, ang recuperation is not so far, tinakakusong intensity pa rin. Is located at Kadingilan, Damulog, Don Carlos, Bukidnon, Guaul, and Malungso. Saka sinati po ganda yung city forum Kalilaman, Kitaw-taw, Pangantukan, Kibawi, Maramag, Kisunog, Palatag, Bukidnon, including po Tabaco City, Marawi City, and Marantaw, Lanao del Sur, and some municipalities of Balanao. Then, Kagod ng Duoro, yabot pong intensity 3 ang Pagadian City, Davao City, so intensity 2 diya sa Kidapawan City, and some provinces in North Cotabato, including Tarakan, Manisilan, and Lam. Then, apel ang dipulog. Katupi ang Maguindanao o Bayugan, Agos and Del Sur. Apel ang Hopo, Misamis Oriental, Mungkayo, Davao Oriental. Labot kami kamigyo na intensity 1. So, nasundan niya siya ang magnitude 5.2 at exactly 10:49 in the evening. Cake gihapon siya, almost all, nakakake gihapon. O nasundan po sa buong 10:59. At ang 10:49, nasundan niya po ng quake. Exactly 10:59 in the evening at magnitude 4.7. So, sunod-sunod din mga quake na record na ito sa Kadingilan. Sa Cotabato City, unsa ka kusog tong intensity nga na feel, sir? Katong 10:38, Loy, intensity 4 siya. Katong 10:49 magnitude 5.2, intensity 2 na Cotabato City. Oy, kusog-kusog dahil dito sumuha. Anyway, sir, salamat kayo, no? Nag-expect kita nga doon na po yung mga aftershocks? Yes, absolute. Doon nga siya aftershock, Loy. Kaya, kana mong gumanin mo naman na ito, last 2019, November. Manilihok mo po ng lugar na diha. So, expect it again nga na-again na siya yung mga kusog ng mga paglihok. Kaya, serious ka po ng mga konya, mga folk niya. Oo. Sir, salamat kayo sa higayon. Nga gihatag nimo sa itong programa o gamayong buntag. Salamat po, Lord. Salamat sa mga taga-Tamino. Apo. Mga katinig nabati si Engineer Rinier Amil Bahar, ang atong volcanologist sa P-Box sa Cotabato, kalabot sa na sinating tayog gagabi. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Wala kita igong oras. Dagang kayong salamat sa inyong kanunay ng pagpaminaw sa itong programang Tinig ng Bayan. Musunod ng alas 7 balita. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kidapawan City, 105.7. Panayin ka muna kapaminaw sa Tinig ng Bayan, alas 7.
Tres ng atong oras. Time checks brought to you by Kiriyaki Vitamins. Para bright, himsog og layo sa sakit si baby.